Naningkamot sa pagkaw ang mga rescue personnel sa nadahili nga yuta nga midatog sa panimalay sa pamilyang Yevado sa sitio Taguon, Barangay Sapang Dako sa syudad sa Sugbo. Karong Huwebes, Nobyembre 6, ang ikatulong adlaw sa search and retrieval operation sa pagpangita sa duha ka sakop sa pamilya. Gipaningkamutan sa mga rescuers nga makuha ang lawa sa 47 anyos nga inahan nga si Alicia Yevado ug sa iyang anak nga si Kyle Andre, 21 anyos. Naabtan og 3 ka oras ang mga rescuers karong adlaw. Una nila napalgan ang patayng lawas ni Alicia, ang ikatulong miyembro sa pamilya nga ilang nakautan sa dapit. Unang napalgan ni atong Nobyembre 4 ang patayng lawas sa kinamagwangang anak sa pamilya, ang 23 anyos nga si Lawrence Yevado. Sunod ang padre de pamilya nga si Misael o Sam ni atong Miyerkules, Nobyembre 5. Sa pagtakop sa adlawng Huwebes, pakyas ang mga responder sa pagpangita kang Kyle. Usa sa labing makatandog nga istorya sa mga kaila o silingan sa pamilyang Yevado mao ang pagtuo nga nagrosaryo ang upat samtang mikuso-kuso ang bagyong Tino. Kuha na lang niya to, retrieval na atong gihimo sa may Sapang Dako. Wanay no signs of life na karon, no, na tungod yun do sa sa bulog sa tubig niya ang ni dahil na gid ang yuta. Medyo taas naman to ang lugar o posible ito nag-landslide dito. Samtang ang 46 anyos nga God focal sa barangay Sapang Dako, si Ronan Ortiz, usa sa nakalingkawa sa pagdahili sa yuta sa baong dapit. Sa eksklusibo nga pakighinabi sa MyTV Cebu News Team, nabantayan pa nato nga naglisod kini og lakaw ug nakaangkon og daghang samad ug bunog sa iyang tibuok lawas. Gisaysay ni Ortiz nga nakurat siya sa maong hitabo, ilabi na nga natulog pa siya ato sa pagdahili. Kahoy akong giana niya. Pag abot dire sa tubig, nangayon ako og tabang. Hindi naman sa kog tingog ato kay piit na kay stanan ko. Napiit ani mo. Piit ang tiyan kay ako pag naog nako ana ma'am, wala ra jud ko nahitabo, wala jud ko nihilak kung naunsa ko. Ang ako nahilakan pagkita nako sa kamot sa among silingan nga natumbahan. Si Lawrence. Nagkanayon ang tigpamaba sa Cebu City Fire Station SFO3 Wendell Villanueva nga ang dakong hagit sa ilang operasyon mao ang katungason ug kahuot sa sitio Taguon nga may resulta sa kadugay sa pagkuha sa mga patayng lawas. Very challenging kay basa ang lugar, lapok, ang di ba? Bakilid kana. Kay na dili siya dali. Panawagan ni Villanueva sa mga residente ug uban pa nga nahimutang sa mga bukirang bahin sa Sugbo nga mas maayo sugod karon nga mosunod sa preemptive evacuation notice ug magpaka-proactive sa di pa moigo ang bagyo. This is not to add insult to injury, no. Pwede unta to siyang maluwas pa noong uban, makahikding unta sa luwas nga lugar. Doon na may mga preemptive evacuation ato. Especially og atong lugar dool sa sapa, dool sa dagat, adto lang kita magbabaw pero mo lagi. Kini si Liza May Piñaranda, alak sa MyTV, Cebu.